Hi, good morning mga ka-friendship. Maayong Sunday morning to everybody. Maayong buntag sa atong mga ka-friendship all over the world. Ang atong mga ka-friendship dito sa Pilipinas. Maayong buntag kaninyong tanan and welcome to our online class para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. It's nice to be back mga ka-friendship. Kasama po kayo para sa ating arangkada for today. Alright mga ka-friendship, before we will start, reminders lang po, no? Especially po sa mga baguhan pa po sa ating class, na lahat po ng ating mga discussion, lahat po ng topic na ating maririnig for today, lahat ng ito ay sadyang katuwaan lamang. At walang personalan. Kasi baka naman mga ka-friendship, may masabi tayong hindi maganda, pagkatapos ma-offend kayo, masasaktan kayo at mag-iiba ang bugso ng inyong mga damdamin. At kayo ay magagalit sa akin, wag naman po. We're here to be happy mga friendship, ha? So, it's just a laugh out loud, katuwaan lang for everybody para matanggal po ng lahat ng mga nasa puso nyo. Ano ba ang nasa puso nyo ngayon? Malungkot ba kayo? Alright mga friendship, before we will start with our topic for this Sunday na nakakalokang topic, magbabasa po tayo mga friendship, ano mga greetings, dedications, nga ato nabasa, gikan, o nadawat, gikan diri sa ato ang page live. Alright, so maayong good morning kang Inday R. Good morning. Kang Isabel Hapinan Gutierrez, Madam Isabel. Belated happy birthday to your mother and thank you so much for viewing. Madam Claire Pinson to your daughter and to your husband. Good morning. And also happy Sunday to Madam Armida Wagstaff. Maayong good morning, Madam. Kate Andy, good morning. Alluring Brooks, Ma'am Elaine Nindut, kaayo, bongga na jud ka, ma'am. Oo, nang dahil yan sa mga stars na bigay ng ating mga friendship, kaya nag-level up po tayo, Madam Alluring. O, diba, unlike before, wala tayong mga lightings. Wala simple lang. So, more greetings. It's coming from Arcas Arlene. Sa Calza Mayor, Ma'am Elia Marisa Kabadbaran from Canada. Sa ating mga friendship sa Canada, maayong good morning. And good morning also to Renette Inoho, parang akong gwapang classmate. Nga swerte sa love life, swerte sa pagpanarbaho siya na gid. DFA Jazin, maayong good morning. Eugene, it's nice to be back, diba? And Markan watching from Hong Kong, Kane Christine Delfino booking Quito. Happy birthday to Dinshu Lipot. Wala, birthday mo. Birthday ba nito si Dinshu? Happy birthday, Sir Dan. More blessings, good health always, and iwas stress for 2021. Wow! Hoy! Shane Rose, Rosel Shane Macalina. Umaga pa lang nga, galit na galit sa mundo si Madam Shane Rose, ha? Jamie Rose Silorio Tortalo, Ma'am Eli, malungkot ako ngayon kay di ko pamistas maayong tubig. Ayaw na lang mong attempt ang pamistas sa maayong tubig kay mga preso niya mo. Trish Daffy, good morning to you all the way from Texas. Yan, and all the way from Lapu-Lapu, Cebu, Noel Imbong. Maayong nga Sunday kanimo, Sir Noel. Good morning, Miss Jo from Saudi, Ma'am Di Tabunon, and Eugene Smith, Isabel, thanks a lot, you're welcome, Madam John Paul Telos Furo. Well, thank you, Madam, true good, Madam, as in, Madam, with all the blessings nga galing sa ating mga friendship, dito tayo magsisimulang yumaman. And ako rang pasalamatan di ay before we will proceed with our topic, no, I just want to say thank you once again sa ato ka-friendship all the way from Japan na si Madam M for sharing your blessings with Ketchup and family for the operation of her mother. Maraming salamat. And Madam Melinda Ispare, salamat sa imong cash nga gihatag kanako, Madam. Nalipay na po na ako mga laki. Chika lang. Huwag kayong masyadong seryoso, ha. Huwag kayong nagpapaniwala sa mga haka-haka, mga sabi-sabi. And for today's topic, excited na ba kayo? Say yes and type yes kapag gusto nyo nang marinig ang ating topic for today.
Hi, Madam Melly June Caliora. Happy Sunday. Miss your live. Weekend lang, June. Makahigayon kay rest day. Miss you too. I miss you too, Madam Melly. Oo, timing na timing. Wala tayong racket ngayon. Kaya nakalugar si Ma'am Ellie para mag-live for everybody. Alright, so if you are ready, I am also ready with our topic for this Sunday. Simple lang naman ang topic natin ngayon, no? Siyempre, ano ngayon? Sunday, rest day, family day, holiday. So, ang ating topic po ngayon is related sa ating rest day. At mga working days also. Eto na, our topic for today. Unsa ang mas kapoy? Trabaho sa opisina or kanang trabahoon kas imong bana? Wala pong seryosong sagot mga ka-friendship, ha? Alam ko naman kayo, alam kong gustong-gusto niya mga ganyan. So I will just repeat, unsay mas kapoy? Kapoy, trabaho sa panimalay o opisina or mas kapoy ang trabahoon kas imong bana? Karen Joy Tuin, happy Sunday kanimo dahil diha sa West Balabag. Para Ramos Barbosa, ang ato po also no, I just want to reiterate this, na kapag hindi po nabasa ang inyong mga mensahe, type it again and again and again hanggang sa mabasa ni Ma'am Ellie kasi alam nyo naman, kaunti lang ang mga messages na aking mababasa sa aking maliit na cellphone. Michelle Salboro, happy fiesta. Michelle Salboro Ventula, happy fiesta diya sa barangay Maayong Tubig. Mamakals, basing na idakop diya madam no, lami ang tagianha. Oo, I really miss pamiesta, disperas diya sa Maayong Tubig, no? According to Shane Ross, iyang answer, mas kapoy manarbaho. Nga naman. Oh, basig imong trabaho diya pang construction. Bitaw sa no, stress pag kay trabaho, especially may naging nila nga mas kapoy ang trabaho kung utok mo'y gamiton. Tinuod ba na? So mapareho na kung walay utok. So di ra kapoy. Claire, puro kapoy, ma'am. Jerka Aniazur Gibon. Happy Sunday, Ma'am Ellie. Miss you. Pa-shout out kay May Agustin o Rogelio. Ako ang baker. Kumusta maganda, Rogelio? Kumusta ang atong pagama sa imong pan? Shane Anton Tevez, shout out to you. Marianito Candalos, Madam. Guwapa ang nagkakaayo from Mario Mar. Tungod na sa lightings, Mario Mar. Nagitabangan ra ko ani akong lightings dire. Wala ko yung lightings, Mario Mar. Makita jud kag kapobrehon nga wala dito, wala diri. JJ Esparre sa Pisandi, Ma'am Ellie, good morning dyan sa Pinas. God bless. Jack, trabaho sa balay. Bitaw no, sa kadakang trabaho sa panimalay no, ambot lang. Murag di na taka-compose sa atong mga kaugalingon. Rakil Tutor, all the way from Leyte, Agusan del Sur. Leyte, Agusan del Sur. Di ba Mindanao ang Agusan? Peter John Hong, pa-shoutout from North Cotabato. Trabaho sa bana. Engon si Berna Mackenzie. Bito, no? Kaya basig inyong mga bana, no? Ayohon ng trabaho na ibali-bali mo. Mamura mong hot cake. Mas kapoy kung wala siya sa akong kinabuhi. Wow! Jason Sator Redres, Efren Salvador. Trabahoon sa bana kapoy kay walay madawat sweldo. Tama nga naman. Oo, tinuod biyago na, di ba? May panagtrabaho sa opisina, kay pagkahumam na kay sweldo kinsinas. Kanang sa imong bana, ampot. Will C, shout out to you. Happy Sunday, Jack. Rachel Yadaw. Kapoy ang trabaho sa opisina. Kung sabi mga assignment na, Rachel, kanang office work, or managerial. Okay, the higher the position, mas complicated, mas stressful, di ba? Salamat guys sa naghatag sa mga stars. Renette Parao, thank you so much. Malu, salamat sa 20 stars. Ampi Delim, kapoy trabaho sa balay, Ma'am Ellie, opisina. Tinuod yun na, no? Kay, depende na po na sa mga assignment, no? Kaya basta hindi, sa balay, manilhigre ka. Sa opisina, wala ra. Mo pansura ka, di ba kung gawas sa mga balik. Mas kapoy trabahoon kas bana, o ingon si Mirazul. Karina K. Saluma, yung siya kapoy tanan, ma'am.
Rakil Tutor, Madam for me, mas kapoy office, kay lami ra kaayo og trabahoon sa bana, oy. Lami pa Janice Balongas Banglas, mas kapoy ang sabana, ma'am. Ako di ko ka-explain kay wala ko'y bana, ha. Madam, trabaho sa opisina, Panimalay. Shout out from Canada, Lorlin ni Rosa Graham. Ma'am Eli, shout out din sa ako nga wife. Anak ko Aki sa Karkar, Son Ika. Pa-shout out Ma'am Eli sa Sariwa o Ililing. Sama na si Ililing Badapit. Oy, mas kapoy manarbaho ang trabahoon kasi mo bana hago pero lami. Engon si Bing Lindo si Milatan. Ganag kasi mapilyedo Madam si Milatan. I like it. All the way from Canada, Janice, Pipo Di Carlos, Annalyn de la Cruz, good morning. Unsay topic karon? Ang atong topic karon unsay mas kapoy trabaho sa panimalay opisina or kanang trabahoon kasi imong bana. Maria Tiboin from California. Happy Sunday kanimo Madam. Shout out Victoria Arusaday. Magalingaw kaayo. O lingaw-lingaw na dyan ato ha. Walay seryoso ha. Kaya nagang nangamatay anang seryoso. Tanang seryoso na admit 50-50. Ang uban na kaginhawa, ang uban na dainan. Oo, muna ginaingon nga dapat happy-happy lang ha. Open-minded po tayo, pamain lang po, pamain. Sa mga open-minded dyan, pamain. Ara Torres, mas kapoy sa trabaho sa office, ma'am, kay dili ma-enjoy. Lami ang... Ikaw talaga, Ara Torres, I like your words of wisdom. Hindi ko lang babasahin yung mga very bold, ha? Hindi ko naman sinabing ganon. Ang ibig ko naman sabihin ay kakaiba. Kayo lang naman ang nag-isip ng masama. Out ako dyan. Huwag kayong ganon. Cheryl Banal Orpano, shout out to you. Ninya Jane Restiza Sidimo. Oy, salamat sa 320 stars. Maraming salamat po. Mas kapoy kung wala siya, Jason. Tisa Montibon, shout out to you. San Ika from Carcar City. Malo, good morning, Ma'am Eli. Naka-live na jud siya, because we are not busy today. Kapoy, if otok ang gamiton sa work, tinuod no, kay muhigda kaskatre, wala may utokay, no? Di ba, Ma'am Claire? Muhigda na kawan ay utokay. Hala, bilang karay. Ma'am Eli, in the Vateng Station. Late on sa topic, nasulti ko na. Ang nahisulat ko na. Chika lang. Anak ni Ra, salamat sa 100 stars. Thank you so much for sharing your stars. Mas lami, madam, ang trabaho ka, pagtrabahoon ka sa imong asawa. Mas lami para sa ice cream. Mutilap day ka, madam. Nicole Ragay, happy Sunday. Kapoy ang bana, ingon si Nicole. O lahi ba ni si Nicole, kapoy kay siya kawayon siyang bana, pagtulahan siyang isda, maulian naman siya. Hi Nicole, I miss you, day. What ka banding day? Quite busy karong mga ni Agi. Jason Sutor, shout out from San Carlos. Ma'am, lingaw basta trabahoon sa bana. Sadya, o depende po sa bana. Arcas Arlene, salamat sa 50 stars, Madam Arcas. French and Barbs Duran Shupa, Ma'am Eli, shout out ko sa atong mga friends, Team Sandurot o ni Denver, Amon Allard. That's coming from Barbs Duran Shupa. Poser, shout out from Montalban Rizal. Kapoy kaya, Ma'am Eli. Ang trabaho sa opisina, ilabi na kung imong sweldo gamay ra. Unya ang gihatag sa trabaho ng employer daghan kaayo. Nakalimot siya ang katrabaho tawo dili robot. Bitaw no, ato gani bangi we should determine which is which. Oo, pareho ani, mas kapoy gyud kuno ang manarbaho sa opisina kay gamay rag sweldo, gidakdakan pagdaghang trabaho. Lahi po di ang sugilanon sa kinabuhi, so iya po ni unta dili ni manakod, no? Ricky Canoy watching from Kinasangan Pardo, shout out Ma'am Eli. Mas kapoy akong trabaho tighugas pa patay kaya ninyo di rami ana Shinros imo na day. Grabe po day kag trabaho day Shinros. Basig paghugas nimos patay di nimo laktawan tong gabi tay. Carol, hi Madam Carol Ann Yalda Sinok, Annalyn de la Cruz, shout out dila sa Jinsan de la Cruz, happy Sunday sa tanan-tanan-tanan.
Another 35 stars. Salamat kay Renette. Murag nakadaog kag swertres Ronday. Nagpaulan ka na kong star. Salamat kay Renette. Baltimore, Ricky. Ma'am Ellie, shout out. Son who wants Ricky Hor. That's coming from Baltimore. LaGuardia, Ricky. Warti pare. Wati siya karamikano. Brother, what's up? Why usap-usap ni? Anna Marie Casalamintao, Ma'am Eli, bago lang mi na uli gikan naligo dagat. Wow, lami kay kaligog dagat pero init na kaayo. Pa-shout out Ma'am Eli, happy Sunday din Michael Bendijo, Arjin Sparan. Para na ko Ma'am Eli, mas maayo ang naay trabaho sa opisina para na kwarta. Lahi man sa dang imong tubag di Arjin. Tinuod yun na, kinahanglan na gud ay trabaho, kinahanglan manarbaho gud ta. Bahalag atong trabaho, di pang opisina, bahalag tikali, tigbonlay, whatever. Importante good, we can earn money out of our own effort. Pero ang uban man good, ang ilang trabaho na rapos kama. Nay mangingon ana no, ilang trabaho na ra sa kama, pag human kwarta na, mas dako pagod ko no. Pero ayaw magsuhid ana, don't follow their dreams. Create your path, cultivate and pave your own path. Hi Sir Vances, all the way from Canada, regards to Jack and atong mga ka-friendship, mga kapamilya niya. Israeli Jean Lagsina Pintor, hi Day, happy Sunday kanimo da. I miss you so much, Day. Di ba? Papitla pa more. And Ma'am Ellie, Marico Reyes, kumusta Ma'am Ellie? Take her always, good morning, nimo diha, all the way from USA. Salamat, madam. Kapoy manarabaho madam, lami magtrabaho sa bana unya. Dako pa ko madawat bonus sa akong bana. Shout out Las Vegas, brad. Gikan ka na kang Cesar Giancano. Raymond Gilyarawan Diamula, salamat madam Pinsyon sa Another Stars. Sa tanang mga star senders, daghan kayong salamat no for sharing your blessings with Ma'am Ellie. Dawin, watching from Pugo City. Ma'am Ellie, niingon sila nga mas lami ko no ang trabahoon ka sa imong bana kay dili ka po dili ko mo to anak Ma'am Ellie. Depende na siya Ma'am Ellie kay na usahay trabahoon ka atong bana pagkahuman walay kaon. Kapoy na pas mo pa luya pang abaga. Tinuod mo na. May untang imong bana no, pagkahuman, pagkanon kag lami, paulian kag kusog, latan ka og kanang manok nga nilubihan, saktag kapayas para mauli ang kusog nga nawala. Di ba, Baltimore? Parehong kapoy Ma'am Ellie, pero ang nakalahi kay mas lucky ang trabaho sa bana or sa partner kay kapoy sakit pero lami. Lahi man guna ang trabaho sa opisina, magsakit imong lawas tingali, magsakit imong ulo. Ang trabahoon kasi mong bana, lahi po'y magsakit. Magsakit imong puson, magsakit imong abdo, sulos ginhawa. Mga large, small intestine, magsakit. Maglatay. Madam Eli, happy Sunday imo morning midiri sa Alquick Quazem. Alas 6:25 sa buntag 7 degrees murag mabuak ang ilong namo sa katugnaw. Gikan kana kang file di sura pagbasa yung pangalan Madam Miloy. Janice Banglois, Jarka, shout out sa Zamboanga del Norte, Victoria Partosa. Happy Sunday kanimo Madam. Para kanimo Madam Victoria unsa may lisod. Trabaho sa opisina, trabaho sa balay, o trabaho sa bana. Edwin Tunyacao, shout out to you. Nelsa Garzola Villegas. Tess Notify, Tess Montibon, Queenie Mabulay. Ma'am Eli, niputi lagi imong face pa, shout out from Laptungod sa Suga. Ako bang usbo ning suga ba tan-awa ninyo, di ba? Mag-usok-usok akong nawong na mura ta gihaya aning buangan ni. Ay di naman di lagom na pug ko. Ni blue na pug ko. Kanilang blue kay murag lami ko sa blue. Kung ganahan mo gwapa, palit mo anang suga. Pakit unta mo suga ha. Muna siya suga ring light. Mo siya. Kung ganahan mo gwapa, palit mo og ring light para mo gwapa na tatanan. Walay mabilin ha. Renette, salamat sa another 35 stars by Eileen Teves. Hi Sir James Tolentino all the way from Washington, D.C. Naminaw sa imong yaw-yaw Madam Eli habang naglabag ko unya trabaho sa banana pod. Kung saan ang langgod lamang na Madam Tess, no? Munang kinahanglan yun nga kung magpatrabaho mo sa inyong bana, andamdaan mo kaon. Dili kay mga pas mo magniwang mo anang lakawa.
Mo na klase sa trabaho nga ay hustle. Annabelle Heller, Ma'am Ellie, Misamis Occidental, shout out to you. Unahon jud tong gabitay basi mahulog. Lahi po na emosyon Ros ha. Mas lami madam na trabahoon ka sa imong asawa makawala sa stress madam. Og ma-exercise ang imong mga cells og mga ugat og pawis-pawis madam. Watching from Cadiz, Ryan. Another 50 stars coming from Madam Claire Pinson, Jen Will Ohizua, Nalibag, from Buntis, Bagcoing. Ilma Bato, shout out sa Rosemary Rivera Palalon sa Cantil Edu, Magete City. Vivian Castro C, watching all the way from Chicago, and go heal the rogs. So, kamador ka, ang definition sa kakapoy, depende raguna kung asa ka ma-assign. Real toko nato niya. Lami sakit-sakit og trabahoon ng ili. Ingon si Ma'am Claire, John Anthony Macapanas, shout out Dubai, pero taga Dumaguete Bais. Mas nami ang trabahoon ka sa imong asawa Ma'am Eli makawala sa stress. Ang trabaho sa opisina o exercise imong cells o mga ugat, labi na go dagkong ugat. Malisang ta mahadlok ta ng mga dagkong ugat na hinahinaya kay basig muputol ng ugatan na. Roy sa trabaho sa Ma'am Eli kay magabi magka-hubo-hubo jud. Lain sa inyong ipasabot mo. Tanan Ma'am Eli kapoy Ma'am Eli but lain-lain man ang satisfaction anang tulo. Lami na ang trabahoon sa bana anak ni Raz. Madam, kabuhion na punta og pirmi trabahoon sa bana. Kabuhion jog ka ching frets kung pagkahuman miskag tubig na lang walay giandam. Chris Gamboa watching from Kuwait. Happy Sunday. Happy Sunday kay Madam. Joanne Arcoimo Sumampong. Good morning, Ma'am Eli. Shout out ko sa mga taga-Manukan sa Buanga del Norte. Sa ako nga mga pamilya watching from Lower Batingel, Dumaguete. That's coming from Joanne. Vilma Valencia, nga good morning. Ma'am Eli, need nga busog ka before trabahoon ka sa imong bana para nakaikasukol. Tinuod sa no, kaong sa mo pa, tumardaan mo vitamins, para inig kulupog-kulupog, walay atrasay. Hindi kay namura ka gilogmok diha. Kung ano ka, bikingo na lamang ka diha kay galuya. Walay energy, perting kapuya. Karen Lagada, Ratelia, shout out to you, MC Planchet Chu. Ma'am Eli, hinay lagi kaayo imo effects. Ako ra nang gituyo, dang. LGB Clarito, Madam, kapoy, kayo trabahoon ta, kay pamaol ta pagkahuman. Tanan kaunuran, Ma'am Eli, watching from Hong Kong. Mag-asawa sana all na lang ko. Single ka da, Chris Gamboa. Annalyn Sido Apuan, happy Sunday everybody. Chris Gamboa, dapat mapasabaw jud, Madam, para na ika sukop sa kumbati. Maligaw matagbasa sa inyong mga suggestion. Maricel Calao, Ma'am Eli, pag-greet sa tanang taga Lugait, happy payasta. Vilma Valencia, pa-shoutout Madam sa mga taga Malungkay Diyot, sa mga nagsaulo karon sa piyesta sa Birhen de la Paz. Correct. O sa gunas mga birhen nga atong ginasampit no panahon sa atong mga kalisdanan sa kinabuhi kay ang Birhen de la Paz usa na ka milagroso kaayo nga birhen. Amen to that. Shin Rouse Makalinaw, hoy, dili maayo magdirbi nga bosog. Kay hangos kaayo na. Pagsabot laman mo anang Claire Pinson, Madam. Kay si Madam Claire, ganahan siyang mubiyahing bosog. Ikaw, ganahan po kag biyahing pas mo. Kamu na lang duha, kay kamu may na mga experience sa tingalian. Wala man kay Paris Sinros, no? Pildihon ka anis explanation ni Ma'am Claire. Kasi Ma'am Claire, na ipares, ikaw ang sinras, wala rabag yun. May damuga. Hello Ma'am Eli, malingaw jud milanta ni mo from a beautiful island province of Camiguin. A shout out. Auntie Telma, Uncle Olimpio, maninyo ni anak ani Olimpia. Kim, Leonard, and kids. Shout out giga ka may damuga. Imelda Mundo, a blessed Sunday. Chris, dapat na ay nilat ang sunoy, Ma'am Eli. Isa trabahoon before that, mangita sa kog mo trabaho nako. Munay problema ron, Chris, kay tanan pangalitaon pa nimo. Yats, hi, Tatsi. Diyapen, kapoy ng bulad kaunon inighuman sa bira.
Mauno, kung mag-inana man tingali mo, ang dami po din tawon inyo mga pare sa kinabuhi, no? Shout out taga Bagong watching from Canada. Good morning. Sige ko nimo katawa Marilia Razon. Salamat kay Marilia Razon for watching. Mirna Abilion Burahin, Ma'am Eli. Shout out sa Taytay Rizal. God bless. Bright lagi ka, Ma'am Eli. Di ni madahan Shinras kay insakto ba ya pulido ba ya niya. Jenny Prince Marlon Duran Reposo, shout out kanimo. And hi to Madam Catherine Escobedo. Hi Madam, kumusta? Dimple Joy Balataro. Ipa-shout out na ko Ma'am Eli, ako friend sa Bagong nga si Ate Bibi Balyola. Oy, ato nang ka-friendship si Bibi, Attorney Bibi Balyola. Jen Will nalibak Ma'am Eli lisod ning LDR kay walay banang mo trabaho. Balay rapir mi trabahoon mo por lagi na mo na pag-uli nimo gulpihan trabaho. Gikas kusina pantawan hasta sala ligid-ligid. Pobreng Marina Madam Eli, shout out ko sa mga cruise sa Light Ferry 19 nga nagligad-ligad na diri sa Pier to Cebu amping pirmi Madam unta mabisbisan kakarong pitsa 14. Murag mo ana tingali ko sa inyong barko musakay ko diha no. Para makakanta tag sasakyan kita. At sasakyan mo rin ako. Oy, lami kay na makapares ka og mga crew sa barko. Tinuod na kay asgad og agi. Asgad nga lami, murag pinaitos. Murag kagakaon ana oy, inon-unan. Joe Valerio, shout out the 27th anniversary for us and your partner. Congratulations. Malyares Garden Juan. Mapaniod to tadaan Ma'am Eli. Maabta na sa daanig alas 2 ron. Human na kung paniod to Malyares. Naniguro na daan ko. Munang kamo diya pagpunto lamang mo. Hi, shout out to Madam Rofina Adler and her family all the way from USA. Denver Del Cio from Sambuanguita, Cebuana. Mauti nga naglalaki nga dungo-dungo ko ganyan na siya nga, di ba ni mo do vlogger? Duha-duha siya sa akong naong kay paglantaw hamis man siya dito sa camera. Pagabot sa personal mura magibunalan sa kapalara. Mura magikulupugan ning nawong ni Ma'am Elis personal oy mura gibinlan ra man naman siya pangginhawa. Gabi lami kaayo kay tulog paghuman og derby. Alam ko hinuunan no, pero muna ginaingon nga kung magdirbihan na yung manggani, dapat na mga insaktong preparasyon, naamoy mga halad-halad, magpalina sa mo, magpakinibit sa mo before you will start the grand fight. Day pagkahuman, na mga pagkaon, na mga milk. Usa pa. Dili kay pagkahuman imura in tawong binlan imong asawa o ganang bulad, patustusan o ginamos. Mag-uga in tawon, kaloy iuyamot. Zenitila, ayaw na pangita kay mo abot ra na tinuod gud ka Madam Zeni, ikalampo ra. Silbit Langgang Kibido, Ma'am Eli, good morning. Shout out diri sa Cogita, Mambuhao, Camiguin, Sitio, Tugas. Sandra Granada, shout out to you. Shout out naman dyan, cute mo kasi. Senitela, salamat. Lord Eliza Braza, shout out to you. I like your red shirt, Ma'am Eli, one of my favorite colors. Salamat, Madam Claire. Queenie Mabulay, igreet kang Joy, Eli birthday niya karon from Lapu-Lapu City. Happy birthday sa tanan nag-celebrate silang adlaw nga natawhan karon. More years, good health always. Tugnaw kaayo may diri Madam Oy, dili kaya maligo. Ay ra mo kaligo di alapwa-lapwa ra mo. Pisik-pisik din pag may time. Prezi Barrio, mamili pa shout out sa tanang taga-Kalangag Bagong. Pang good vibes yung ka Madam always yun ang good vibes nato din Madam Prezi, no? We will not settle for less. Because we're here to make everybody happy no matter what kind of discussion, what kind of topic we can come up. Maria Jane Malagi Puertres, shout out watching from Taiwan. Stress free talaga kita Ma'am Eli. Maraming salamat dai. Madam Eli, pagawan ko sa mga panawagan ako sa mga single diha, napay gamayng panahon para pitsa 14 gid kang Chris Gamboa. Jingjing Maglinis Lastra, shout out Ma'am Eli, Guadalupe City kay granular lockdown diring dapita.
Amping. Happy Sunday na ni Marilu. Diya sa inyong opisina, diya sa inyong parlor. Carmel Jim, Madam Carmel Dunya Jim, si Mabranca. Pas gyud to ato invitation ron. Maulagi, kay last time, ginakop na bayata Jim. Patrol car, bay ni dool na to, naabot ko dito sa kasagingag dinalagan. Emi Pasigna, shout out watching from Jordan. Sa personal, Muragidaro. Tinood ko na Madam Shinrose, hamis na ko dire sa kaning kamera, hamis ra pero sa personal, ialam po. Murag ni agi og bintan nga baliti. Nerio Kisura Vergara, shout out to you. Kador Escobedo, lami kay imong face di adapita, magdiri ra pud dapita day. Kidney failure labas anang bulad. Mao mo na ginaingon lagi nato Shinrose nga lami ray una pagtiwas patay ka. Parat ang lasa sa tahong o pirmi bulad ang sudan. Ano? Make sure po nga inyong mga partner pakanon ninyo og lami. Kay niyon ra bagod sila kung unsa imong kinaon mo opoy mo gawas. Junix Ladla, shout out to you. Hopi Abihero, ti Hopi, si Mafranca, happy Sunday kanimo og sa imong mga kauban sa trabaho. Happy Sunday. LB Yosores, Prilin Melodia, nakita ko ta kagahapon, Madam. Luya kay ko, Madam. Kaya alas 4 namin sa imidya sa kadlaw, nahuman, og lipay-lipay, unya. Gipatawag din kong Chili. Ingon na si Chili, call, Ma'am Ellie. Nano ko siya? Ningon siya di magpadikurit. Magpadikurit na po siya. Madam Prilin, Mary Curie, Shatton Brands, thank you so much kagahapon nag-abot. Regards to your husband and your family. Kuman ako lata og dunot kaay ko kagahapong adlaw as in. Ana gyud na basta mabunalan. Aisha Neri, nindot kaayo imong gamit na pang vlog. Tungod ni ninyo sa inyong gihatag nga stars nakapalit na okay, mas daghan man tang naabot sa stars natong niaging mga bulan. So ato pong gi-invest kay para po ninyo ra no. Happy mo, happy ko, happy tatanan, it's a time. Jovenel De Jesus, Madam, pa-shout out diya sa Magabo. Sa ating mga friendship na sa Magabo, maayo nga Sunday ganinyo. Merly Sim, good morning, Ma'am Eli, watching from Malaysia. Bintan, Jud, Madam, Elve Yosores, maogyod. Jane Christine Delfino, Kito, RG Cooper, ato na mga suki kay diya sa Washington, D.C. Ang mga kinakuskan, Madam, dili makatrabaho kay LDR. Mao pala sige inig uli ra ninyo golpihan ra jud na botating ni. Shout out from Paring Banban, Ma'am Eli, Luisa Acalan. Ma'am Eli, pa shout out from Singapore, Ababan Edwina. Happy Sunday, pa shout out Ma'am Eli from Fort Bonifacio Taguig. Musta ato mga kasambuang kita? Okay ra jud ka imidiri. Healthy mitanan. Baby G Cano, hi, happy Sunday. Investing is a smart move of yours, Ma'am Ellie. Always you go ana, Madam Claire. Because I don't want to waste the blessings coming from our friendship. At least if one day, if I will no longer do some blogging on online class para sa mga boring, I could still remember your generosity and kindness to me. Through all these things that I have. Salamat kay sa naghatag sa mga stars, noy. Thank you so much sa mga bituon. Alright, muna ginayon nato. Asa man dyan mas lisod? Trabahoon sa opisina, trabahoon sa balay, or trabahoon ka sa imong nga bana? I tell you, because apart from ato mga joke nga mga opinions, we will settle for not less. We will settle not less. Unsa may topic, Ma'am Ila, inaulay man ko atong topic, unsa man dyan lisod, trabahoon sa balay, opisina, or ka na trabahoon ka sa imong bana, which is. Pero I tell you, there's a beautiful lesson behind this, ha? Dili ra kayo mga inani ra nga mga tubag permi. Seryosohon po nato gamay, miss kayo kung walay seryosohan. Joe Valerio, lingaw gyud kanimo Ma'am Eli, tanggal gyud atong stress imo ha. We are blessed nga I am so blessed that I have you all. From the bottom of my heart, ventricle and right ventricle. Tats Ilomir, shout out din sa team Jake Speed, Caloocan City. Thank you so much for viewing. Senate Galabay, Ma'am Eli, shout out ko diha Bangkulutan ni Mercy Ambe. Saya nga birthday karon from Chitin in Cebu. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Katuraday kay gamerag budget. Queenie Mabulay, Ma'am Eli, bisag unsa pa nga suga gamiton ni Hamis jud imong naong akong igsuon kay ni gamit og perla nga papaya, nakauyon siya ni Hamis iyang naong keepsake. Queenie Mabulay. Kuan ra maguna siya madam kanang timing ra po na siya, unya bagay-bagay ra po na siya kay di tanang beauty products mo bagay ni mo na uban nagubay lang naong naapoy ni guwapa, swerte ka as guwapa kang category matugdong. But then if you will use beauty products that is not hiyang to your face, you are just trying to distract your face. Di man jud keep ka-send og stars, Ma'am Eli, kay load ko para hatag nimo. Jaga, trabahoon sa balay ang kapoy, Ma'am Eli, kay wala jud na kahumanan. Correct, it's a routing. Lindy Sulamilio, Ma'am Eli, shout out family Bangkulutan and Kalango, that's coming from Sir Lindy Sulamilio nga nakaroon sa Manila. Lisod trabahoon kung gamay ra sahod. Kay mahal na kayong paraliton karon, so mao ang sugilanon why we are discussing this topic nga asa man mas lisod, trabaho sa panimalay o trabaho sa opisina or trabahoon ka sa imong bana. Both of these are stressful. Walay trabaho nga dili kapoy, walay trabaho nga dili kanang dili sakit. Oo, kapoy siya syempre kay imo na daily routine, but if you love your work, it would be easier, mas gaan siya nga trabahoon kung love ni imong work. Kung dili nimo love imong work the way you love your husband, so bugat ko na tanan. Samot nag imong bana dako kaig tiyan. Oo, inig basta husno lagi hasta inyong katri. Magkurog jud ang haligi. So we are discussing this because don't overwork. Amora na akong bottom line, don't overwork. Ayaw kay pasubrag pa stress. Over fatigue can kill. Over fatigue can kill because it can create stress. And when you are stressed, you will get depressed. And when you are depressed, imong lawas po, mangayo po nagbahin. So, magkasakit ka, magdaot ka. So, muna ginatawag na to. Patrabahoon man ka sa opisina, overload man ka sa imong work, or overload kasi imong trabaho, or nasobraan ra po kag trabaho sa imong bana. You must learn how to balance things. Let's hear a message or a comment opinion coming from Mario Banlat Lavad, a renowned journalist. Of course, working from home nowadays is multitasking. Pwede sa balay, mag-uting kay sa imong bana. O pwede pa mag-online chikahan with your partner away from home. Oh, grabe ning ma-explanation ni Mario, no? Chinita Galabay, Ma'am Eli, hi, di ay ko ni Eugene diya sa Cebu. Kapoy gani ng mukaon man ra. Depende sa imong kanon. Zyrim. Pa-shoutout sa tanang Dubai Lady Driver, Buhay Super UAE. Shoutout po sa tanang taga Bacala Ukab family. Lesod trabahoon, Ma'am Eli, kung gamay yun ang sweldo. Usa ko nas maka-discourage. Baby Cell Tionco Marinio. Hello, Ma'am Eli, miss yun na good tikal. Salamat. Narciso Piodos. Shout out ko sa akong asawa nga gikan na maligya o guto. Og uban ni Ez, og niya ni Mia nag-rest a day sa iyang nga trabaho og nang libre sa agwa. Wow. Libre na parehas tara kapoy tara, Ma'am Eli. Depende ra sa pagtrabaho og bukal sa kalooban or pa dabug-dabug magtrabaho coming from Malu. Okay, Ma'am Eli, wala na ka ma-stress pag makakita ko nimo. Ma'am Melinda Ispares, sumayo nga buntag. Happy Sunday kanimo, Ma'am Melinda Ispares and your family. Salamat kay sa imong gihatag kanako nga cash blessings. Happy kay ko, Madam. Thank you so much. Ginoo na magbalo sa imong generosity and kindness to Ma'am Eli. Pero ganahan jud ko, Ma'am Eli, anang trabaho sa banner kay mura og Dionisio Tobalia, pa shoutout Ma'am Eli diha sa Tagadawin, nag-shoutout diri sa Sahara, Ziraway, Zambo Norte. Kapoy po nang matulog, kapoy tanan. Walay dili kapoy as in kapoy tanan.
Dan Magdales nakapulaman murag na I love live wala. Zero ta karon. Kapoy po nang matulog Ma'am Eli eh. Kapoy gyud. Murag wala na may dili kapoy ani kinabuhi so muna ginaingon the bottom line of this conversation for this beautiful something. Asa man yun ang mas kapoy? Trabahon sa panimalay, trabahon sa opisina, or ka trabahon ka sa imong nga bana. Both of them are kapoy yung kaayo. Muna ginaingon nga when you go to work, kinahanglang preparado ang imong utok. Relax ang imong lawas, dili ka magpuyat the night before. Dili ka magbilar the night before. Kaya nga, bilar today, bilar tomorrow, bilar next day, sunod patay. All of the above, Maria Razan. And then, kinahanglan po nga, og sa trabaho man gani, para dili kapoy kaayo, magtumartag mga vitamins. Oo, kanang atong lawas, ligunon gunato sa mga pagkaon, nga mga lamian o sustansya. And then most of all, kinahanglang love nimo ang imuhang trabaho. Kay dili nimo love ang imong trabaho, usag nas makadaot nimo. Kanang ilang magdabog-dabog, magmosdok ang naong. Same ra po na sa dulgan kasi mong bana. Okay, kinahanglan na siya proper and preparation. Kinahanglan nga before you will do that, kanang in good condition ang imong bana, in good condition ang imong asawa. And then don't do that out of pleasure kay tungod lang gyud no nga nanginahanglan gyud ka. Imo na lamang laitan mis kagikan pagtrabaho ang imong asawa. Mis kagikan pagtrabaho ang imong bana. Kapoy kay siya dahil pagkahuman imong laitag diritso. Musamot walay kalami unya, and from that maka-create po na siyang away. Kay mo balibad man namin nga darling, ayaw sa aron darling kay stress ka ayaw sa opisina. Nagkuan gali mi, nag-duty gali mi, extended mi karon kay tungod sa daghang trabahoon. Unya di uli sa balay, laita nimo diretso. Makaotot nagwalas panahon. And then, kinahanglan po nga ng mga preparation to make it a little bit romantic. Muna ginaingon nga, when you do it, kinahanglan na I love. Wala ko na I love, ambot. Marag na magdasdasan na lang na na basta na gumahuman. Das-das, basta kayo matuman ang gusto. Hala, das-das, basta kayo masatisfy lang. So na kayo mga pahimutang tanan pagkawan, mga on mo. Mag-andam ka na agad. Bala ginagmay ka ng munggos, nga nilubihan. Or andaman ba ni mong ice cream, mong asawa, imong bana. Halipay-halipay. So may conversation right after. Ang uban mang good no. Pagkahuman talik, danay. At manarapo sa manarapo. Walay moment. Murag, you're doing it for pleasure. Lauoy, anak. Alam po itong pagkahuman yun, no? Naagyoy something. Magtabi-tabi mo sa imong asawa. Pagkahuman ng inyong labing-labing, mamalayin saktog yun, no? Muna usay inyong inana nga style, dili healthy. Nga mamang dili healthy, kaya diretso naman pagkahuman takilid. Talidhay. Usay nga itulod na lamang. Na irug diha kay gangot. Irug diha kay gamay ra kay ng ispis. It should be romantic before and after. Pag hawa diha kay mang waswas sa ako. Pahawa sa diha kay mainom sa akong tubig kay giuhaw na ko gikutas. Salamat Nolim Agarraksa for sharing your 50 stars with Ma'am Eli. Daghang kay salamat sa nag-share sa ilahang 50 stars. Thank you so much. Because the best way to end up your loving is a good conversation. Tinuod na, because if you will not converse, morag wala. Or kag nipaton og laing tawo. Nga basta ragod, wala na, kalimtanay na. Which is not good. I may not be expert because I am not yet married. Pero ako tigbasa-basa man ko og mga libro, especially kabahim inano kay what is the possibility unsay posibleng mahitabo, unsay dili, unsay angayan, unsay mas makalipay sa usa pagkahuman.
So, kinahanglan huna-hunaon gud nimo kung usa mas ikalipay pa. Why lami, Madam Eli, memorize na. Muna lagi na ron kay pagtakilid, muna lagi na. Hello, Madam Giselle Guyerland, all the way from Canada. O siya mga anak, diya sa Lapu-Lapu, Cebu. Vanji, Cory, Ma'am Ellie, shout out watching from Connecticut, USA. Inta Paring, and JP, Ana Marie Rosario, Lahaw-Lahaw, shout out to you. JP Pabida, Damon, watching Eli from Bailey Bay, Tagabayawan, naabot sa Villahermoso. Oh, Daniel Johnson, manarapo, dahil asawa po yung imang laba. Lade Jane, ingon si Lade Jane, hello Ma'am Ellie, pa-shout out ko sa akong anak, nga si Ryle, o sa akong bana nga si Ron, para na ako Ma'am Ellie, mas lami tanan kay need nato tanang buhaton, kapoy apan naay mapupo. Tihopi, salamat sa 50 stars, Tihopi. Nanatay 500 stars, thank you so much. Marilyn Passion Johnson, Tihopi, hagok pagkahuman, ma'am. LB Yosores, makalingaw dyo kay ka Ma'am Eli Paminawo. Ladi Jane, bayo sa Ma'am Eli, lantaw ra ko unya, keep safe, God bless sa imo tibuok pamilya. Salamat, Catherine Escobedo. So balance is the most important thing in life. For you to be fully happy, manay ang ayan nga buhato iso-isto ya, chika-chika, tabi-tabi. Kumusta man, darling? Okay ra tong ganiha. Wala ray kulang, wala ray nalimtan sa sesyon. Vance Ladaw, Maguan Lopez, Ma'am Eli, watching from Davao City, pa-shoutout Ma'am Eli po. Sa akong mga paryente sa barangay Tambubong, Baguio District, Davao City. Maribel watching from Spokane, Washington. Jenaline Arias de la Cruz, Ma'am Eli, pa-shout out ako ni Mami Training sa Bohol. That's coming from Jenaline. Marilyn Passion, shout out to you, Jezel. Madam, like sa akong zodiac. Sa imong zodiac, Madam. LB Yusores, Ivy Hill, Awid, shout out to you. So that ends our topic for this morning. Kung unsa man gyud ang mas kapoy. Trabaho sa balay, trabaho sa opisina, or kanang trabahoon ka sa imong bana. Alright, no, so Eileen, salamat idol, maminaw ra ko imong yaw-yaw, magalingaw inta paring. JP, salamat JP sa 50 stars, Libra Madam. Ay, pareho ta Libra Madam. We balance things before doing anything. Shout out Ma'am Eli sa mga kukok diya sa Maunay Muslong from EPL. And shout out sa mga kukok diha maayom nay Muslong, Lade Jane Lim. Ayan, thank you so much. So, bye for now mga ka-friendship para sa atuag nga online class sa mga boring at walang ginagawa sa buhay, and welcome sa atuang second part sa atuang program. So thank you so much sa tanan nga mga stars nga inyong gihatag kanako. Salamat sa 555 stars. And we will now proceed to our kantahan. Alright, so babush ka mga friendship. Thank you so much for watching. Bye!